Kapitulo 22 bersikulo 22 paingon sa 26 mga igsoon. Apan sa dili pa mangayo na kita giya sa palang espiritu pagampo ta. Labing gamahanan nga Dios among amahan, daghan kayong salamat o Dios Lord sa among nahalad kanimo nga mga pagpasalamat, nga mga pagampo, mga halad sa awit o Lord nining kagabhion among pagampo nga ikaw ang mabalahang espiritu magauban, magagiya, magatabang sa matag usa ka namo Ginoo. Wala kay labihan Lord sa mga tanan nga nakakaron, naminaw karon, nagtibayayong Lord alang sa prayer meeting. O Lord, ikaw sa mga giya, dihog Lord sa akong paghisgot Lord nga dili ako limit Lord sa akong natun-an Lord. Ikaw Lord magalabas pagapadayag Lord dinhi sa among paghisgot sa imong buhing sa pulong diri sa Galacia 3 Ginoo. Salamat sa imong pagabuhaton, ikaw among saligan nga magadumala sa tanan bisan Lord sa mga internet connection Ginoo. Kini among mga pag-ampo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Okay mga igsoon, ang Galacia Kapitulo 3 versikulo 22 paingon sa 26 nagkanayon. Apan sumala sa kasulatan ang tibuok kalibutan na ilalom sa gahom sa sala aron ang mutuo makadawat sa gasa nga gisaad pinasikad sa pagtuo kang Hesukristo. Sa wala pa moabot ang pagtuo, nabilanggo kita diha sa balaod hangtod nga igapadayag kining maong pagtuo. Busa ang balaod mo'y nagdumala kanato hangtod sa pag-abot ni Kristo aron isipon kitang matarong sa Dios pinaagi sa pagtuo. Apan karon nga ania na ang pagtuo, ang balaod dili na mao'y magdumala kanato. Pinaagi sa pagtuo kamong tanan nahimong mga anak sa Dios sa paghihiusa ninyo kang Kristo Jesus. So muna mga igsoon ang atong giuluhan kini gitaytulan o pagtuo nga makaalingkawas kanato. Pagtuo nga maghatag kanato kagawasan. Ang verse 22a apan sumala sa kasulatan. So sa ato pa mga igsoon, sumala gayud kini sa nilamdagan nga pulong nga gikan mismo sa Dios, no? Ang verse 22b, ang tibuok kalibutan dili lang no, ang Pilipinas no lukop gayud nga walay exempted no ang tanan gayud na ilalom sa gahom sa sala, no? Tanan gyud ang tibuok kalibutan dili lang ang Pilipinas, no? Dili ta makaingon nga kani sila nga lugar peaceful and clean, no? Hapsay nga lugar, no? Kay dili lugar ang ginapuy dinhi kundi ang mga tao nga namuyo dinhi, ang mga kasing-kasing sa mga tao, no? Ulipon na ilalom diha sa sala, no? Nganong kinahanglan man makalingkawas, no? Tungod kay naa sa kaulipnan, no? Muna ang makita nato mga igsoon, muna ang atong unang punto, paglingkawas gikan sa kaulipnan sa kaaway, no? Ang episode 2 klaro man diha nga kaniadto ingani mo espiritualidad mo dautan gisunod ninyo ang daotang pagkinabuhi ang mga pangulo sa gamhanan, no? Moy ang espiritu nga moy nagmando sa mga misupil sa Dios, no? Paglingkawas gikan sa pagkailalom sa sala usab, no? Sa verse 22 na ilalom sa gahom sa sala, no? Gisanapan tungod sa usa ka tawo nga nakasala, no? Giharian, gikontrolar, gidumala, no? Napay word nga gigamit nga ginapos, gipriso, no? Ang matag tao ubos sa pagmando sa sala. So walay exemption, no? Walay nasod nga exempted. Paglingkawas gikan sa pagkabilanggo sa balaod. Kay sa verse 23b nabilanggo kita sa balaod, no? Walay kahimuan ng tao, no? Padayon sa pagkinabuhi sa daan, no? Dili kaya ang mga mabag-o, no? Ang balaod para man sa kahapsayan, apan bisan pa nga ang tao wala na preso sa aktual pero napirsa ang kalooban, natuok sa balaod, walay kahimuan, no?
nga makahimo og maayo atubangan sa Dios, no? Ang sulod nun makasasala, no? Wala pa nakahimo og krimen na makasasala na, no? Lisod makatuman, no? Manay akong pangutana, balik-balikon ako sa akong mga ginahandulan og Bible studies sa children's, no? Nga sa pagbuhat ba sa Dios, no? Sa pagsugod, no? Paghimo sa sinugdan, no? Sa pagbuhat sa Dios sa mga tao, likas na mabuti ba sila or likas na masama, no? Kay ang paghuman og buhat sa Ginoo sa tao nakaingon ang Ginoo, it was very good. So wala pay dautan, wala pay sala, maayo pa ang tanan, no? Apan nakasulod ang sala og didto na damay ang tanan. So ang mga tao, ang nature na nahimo ng sinful nature, no? Dili na good. Lisod na makatuman, no? Sa unahuna sa pulong sa buhat, no? Kontra gusto na ang pagtuman, walay kalipay ug gugma sa pagtuman, no? Sa paglingkawas gikan sa pagdumala sa balaod. So munay problema, no, nga nasinatian sa tao mga igsoon, no? Nailalom sa gahom sa sala, nailalom sa gahom sa kaaway, nailalom sa mando sa balaod, no? Paglingkawas, kinahanglan mo lingkawas. So mo kanay matuod nga kahimtang sa mga tao sa kalibutan, no? Ang kasulatan nagsulti nga natag-upan gayud ang matag usa ilalom sa sala, no? Nang imposible nga mamatarong pinaagi sa pagtuman sa balaod, no? Na mga igsoon, ang kasulatan mao nang ang Biblia, ang pulong sa Dios mo nay murag mo nay korte, no? Diin wala nay apila. Dili masayop, no? Dinasig nga pulong, walay katapusan nga pulong, dili mausab nga pulong sa Dios. Kita makahimo ta atong kuhaan lang ang pulong sa Dios, ipadapli ng uban, sig unsa pa atong buhaton, dili nato mausab ang kamatuoran ug kini magpabilin gayud matapos ang tanan, no? Apan ang pulong sa Dios pabilin sa kanunay. So muna mga igsoon, pagtuo nga makalingkawas ka nato ngano kinahanglan ta mo alingkawas kay naata sa kaulipnan. Ikaduhang punto, pagtuo kang Kristo lang, no? Si Kristo lang. Aron ang mutuo magrasyahan, no? Mahayagan, no? Kaluy-an og napili sa Dios. No? Gigasahan ta sa pagtuo, makadawat ta sa gasa, no? Wala na to gihaguan, gitrabahoan kundi kalipay sa Dios, kay muot sa Dios. Iyahang pagbuot, no? Kay mao nang gingon sa Episodos 8:9, no? Dili atong buhat kundi gasa sa Dios. No? Usa walay makapasigarbo nini, dili kini bunga sa mga paningkamot. So verse 22 gisaad pinasikad sa pagtuo kang Kristo lang. Purely kang Kristo lang, no? Pagtuo kang Kristo lang, no? Gawas kang Kristo o naay gidugang dili na kana insakto, dili na kana libreng gasa, dili na kana gikan sa Dios. Kung dili ni Kristo, dili makalingkawas ang tao. Walay kahimuan, no? Apan sa pag-abot ni Kristo sa kinabuhi sa tao, diha moabot ang balahang espiritu nga gisaad uban ang gasa niini nga motabang kanato nga mahimong gaan ug malipayon ang atong pagtuman sa balaod nga gihatag sa Dios. Umo na ang gasa sa balahang espiritu na gugma, kalipay, kalinaw, pailob, no? Kaluoy, kaayo, pagka minatud-on, pagka mapausanon, pagka mapinugnanon sa kaugalingon. Kanang tanan wala na hisupak. So sa ato pa makatuman ta kana nga gasa sa balahang espiritu, no? Pero kung wala pa ang balahang espiritu sa usa ka tawo, no? Wala pud siya gugma, wala siya tinuod nga kalipay, na kalipay pero dili gid ang tinuod nga kalipay nga gikan sa Ginoo, walay kalinaw nga gikan sa Ginoo, walay pailob, walay kaluoy, no? Walay kaayo, walay puro walay, no? Ang atong kung wala pa ang tao diha sa Dios, wala pa niya dawata sa Ginoong Hesus, nga ginumuluwas ang balang espiritu sa dili makapamuhi, dili makasulod sa iyang kinabuhi mga igsoon. So sa atong application ana, no? Ang atong part ani mao gayud ang pagpakaylap niagi sa atong pagkinabuhi diya sa pagtuo ug pagsangyaw ngadto sa uban, no? Ang part usab sa Dios mao nga mamuhat siya sumala sa iyang grasya ug kaluoy ug gugma mga igsoon.
Ang part usab sa mga tawo nga nasangyawan mao ang dili magmagahi, no, dawaton ug tuohan ang Ginoong Hesus. Part usab sa balaang espiritu ang iya sa mga buhat mao nga siya ang musilyo, no, siya ang timaan nga kita iya na ang mga tao iya na ug siya maghatag kausaban sa mga tao nga nakadawat sa mensahe sa gospel, no. Wala na katungod ang kaaway, wala na katungod ang sala, ang balaod nga modominar. Under na ta sa turel sa Dios, no. Under na ta sa iyang pagdumala ug pag-atiman, no. Kana kung kita magpaatiman, no, gitagaan man tag kalayaan. Ang John 10 9 ako ang pultahan, ang mosulod agi kanako maluwas. Makasulod gawas siya ug makakaplag siya masibsib, no. Miani ako aron makabaton kamo og kinabuhing dayon. Ang ana kay um, miani ang kaaway to kill, no, to destroy, no. Mao na iyang buhat apan ang Dios Ginoong Hesus miani aron makabaton kita og kinabuhing abundansya, no. Verse 11, ako ang maayong magbalantay sa mga karniro, ang maayong magbalantay andam sa pagpakamatay alang sa mga karniro. So kana, no, andyan na ta sa pamunuan, sa liderato, sa pagdumala ni Ginoong Hesus, no. Kana kung kita willing, no, magpaantiman kaniya. Ang magpadayon sa pagtuo, magpabilin kaniya, o mutuman kaniya, mabulahan o mabungahon, magmabungahon gayud, no. Giyahan sa Dios sa iyang kabuton, bantayan ug pantunon. John 15, ang Dios mao akong matuod nga punuan sa paras ug ang akong amahan mao ang tig-atiman. Putlon niya ang tanang kong sanga nga dili mamunga ug pulungan niya ang tanang mga sanga nga mamunga aron kini mahinlo ug mamunga daghan. Kay nahinlo na kamo pinagi sa mga pulong nga akong isulti kanin. So na mga ison, immediately upon trusting that work, God recounts the merit of Jesus to our account. He views us as having the same righteousness that Jesus has. We possess all the magnificent merit of the incomparable Son of God. Jesus takes our heel and we receive His heaven. So muna mga igsoon, no? ang ang gibuhat ni Ginoong Hesus, ang atong pagdawat ni Ginoong Hesus, ang pagkamataron ni Ginoong Hesus atong maangkon, no? Muna mga igsoon, ang unang Timoteo 1:15 tinuod angay dawaton og tuohan sa hingpit ang giingon nga biani si Kristo Jesus sa kalibutan aron sa pagluwas sa mga makasala ug ako ang labing daotan kanila apan gikaluyan ako sa Dios, no? Nganong gikaluyan siya aron dinhi kanako nga labing daotan sa mga makasasala igapadayag ang hingpit nga pailob ni Kristo Jesus aron nga mahimo akong panag-ingnan alang sa tanan nga motuo unya kaniya og makadawat sa kinabuhing dayon. So kanang word nga ikapadayag ang hingpit nga pailob ni Kristo. So padayon ang atong mga prayer item, no, sa atong mga pamilya nga hangtod karon wala pa gyud diha sa Ginoo, no. Dili ta magbuol kun dili atong idangob sa Dios sa pagampo, no. Kay ang pulong sa Dios ang nagpamatuod nga taas kayo ang pailob ni Kristo, no. Ang atong padayon nga pagpahinumdom ang atong aplikasyon diha sa pagampo nga kita magpaatiman sa Dios tugutan siya nga magadumala kanato, no? Magpakatabang og dependent ta kaniya kanunay magpadayon ta sa atong pagtuo, no? Katong na-mention ganiha ni Pastor Sid nga prayer nga pagampo nga ang mga alagad nga nag-commit sa ministry magapadayon nga mainiton, no, magkalayo diha sa pagpangalagad, no. Magpadayon sa pagtuo, magpabilin kaniya, mutuman kaniya nga malipayon uban sa tabang sa balaang espiritu, no. Kay ang naa ang balaang espiritu mao lang kato ang malipayon nga maghalad siyang kinabuhi, buhing balaan ngadto sa Dios. So, magresulta kana sa kabulahanan, no. Giyahan sa Dios ang sa may kabuton sa Dios ang kinabuhi, adunay proteksyon kung naa may makasala aduna usay pagpanton sa Dios mga igsoon. So amen mga igsoon. So sa atong panapos pagtuo nga maghatag kana makalingkawas kanato
maghatag kanato kagawasan, no? Gikan sa kaulipnan, sa sala, sa kaaway ug sa balaod, no? Pagtuo kang Kristo lang yun, walay lain, no? Nga makatabang kanato, no? Kang Kristo lang. Muna mga hinungdan nga adunay mga sa atong mga panghitabo, sa atong mga kapamilyahan, sa atong mga ginaampo, adunay mga nagbalatian, adunay mga nagproblema tungod kay ang gadumala lahain pa man, no? Dili pa man si Kristo, no? Pagtuo kang Kristo lang, no? Juan 8:31, 32 paingon og kaning 36. Busa mingon si Jesus sa mga nanuo kaniya, kung tumanon ninyo ang akong pagtulon-an, tinuod gayud nga kamo akong mga tinun-an. Mahibalo kamo sa kamaturan ug ang kamaturan maghatag kaninyo kagawasan, no? Kung ang anak maghatag kaninyo kagawasan, mahimo gayud kamo nga mga tawo nga gawasnon. Dili pod pasabot mga igsoon nga ang mga naa kang Kristo wala na gyud mga balatian, wala na gyud mga sala. Naa gihapon mga igsoon apan dili na ta angay mahadlok, mabalaka, maguol kay naa ang pasalig ni Kristo nga siya na ang gadumala kanato, under na ta sa iyang puril, dili na ta under sa kaaway, dili na ta under sa balaod, dili na usab kita ulipon, no, sa atong pagkatawhanon kundi si Kristo na nga niya kanato nga maghatag kanato kusog atong kadangpan ug masangpit sa tanang panahon. Salamat sa Dios sa iyang pulong, dalaygon ang Dios. Magampo kita mga igsoon. Labing amahanan nga Dios, among amahan, dalaygon ka sa imong pagpaabot sa imong buhing pulong nining kagabion, among pagampo amahan nga padayon ka nga mamuhat, Lord, sa among mga kinabuhi matag usa Ginoo. Wala kay labyan kanamo Ginoo. Himo ang Ginoo Lord God nga dili mo labay nga kawang ang among mga nadungog karon, Lord, nga dili na kami ulipon sa bisan unsa kundili kanimo na o Dios. Busa Ginoo, Lord, tabangi ang matag usa nga mga kasing-kasing nga willing o andam sa pagtugyan sa kinabuhi ngadto kang Hesus nga among manluluwas ka among Ginoo. Salamat kaayo o Dios, dalaygon ka sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen.